Mga kapatid, diway abasa para sa News 5 Bisaya. Nanawag og respeto si Senate President Tito Soto bahin sa iyang opinyon human gikritik ni Senator Rodante Marcoleta ang iyang mga pahayag sa pipila ka interview nga adunay katungdan sa investigasyon sa Senado sa mga maanomalyang flood control project sa nasod. Gipatik na ni Soto nga wala siya malipay sa direksyon sa komite o giingon nga sayop ang pagsabot og pananaw nga migula sa media bahin sa iyang gipanghisgutan sa maong mga interview. May belta pod si Marcoleta sa pahayag ni Soto nga daghang wala na kontento sa dagan sa investigasyon sa Blue Ribbon Committee kalabot sa Ghost Flood Control Projects nga una niyang gipanguluhan. Gipasabot ni Marcoleta nga wala gyud gisulde sa mga senador nga kinahanglan abogado ang mahimong chairman sa komite ug iyang gipaluyuhan nga wala niya gituyo nga ilihis ang direksyon sa hustong pag-imbestiga sa Blue Ribbon Committee. I-question pod sa senador ang pahayag ni Soto kalabot sa gipasang affidavit sa magtiayong Sara ug Curly Discaya bahin sa investigasyon. May nungduman nga giingon ni Soto nga adunay suspetsa nga gi-edit ang affidavit sa mga Discaya hinungdan nga nangutana si Marcoleta kung unsa ang basihan aron masulti nga giusab kini. Iyang gipasabot nga usa kini kay indirect nga pagduha-duha sa integridad sa iyang persona isip representante sa Senado. Kini sa lamang atong update magpadayon sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa mga balita ug update. Amping tangtanan.